eat the mais, guys, you just eat this. So hi guys, welcome to my vlog. So ulan din sa mga guys. Ulan kayo oh. Oh, di ba? You see what I see. Ulan. Naay bagyo. Naabot sa mga guys. So namin sa bala sa mga friend. Nagsubo siya mais. Mais ang disoba guys. Mais ang disoba guys. Kay mga ano mais. Salamat lang people na bulan. So, we're here. Ha? Hi, Madam Peter. Tayo ng mais guys. Manang mais guys. Pagod kayo guys. Maraog naong ni Albert guys. Alaan na yung magpapaday. Wala na. Oo na. Wala ka, Treka. Lalo ka siya guys. Sa harap ka kuyo. Wala. Asa wala. Ate Mimi guys, napasok siya guys. Nakasok na. Nag-ukay. Buhara man nila ng papar pa rin. Ano siya guys. So, kailangan siya paypayan guys para mainit siya guys. Muna mong kalha guys, walay sulod. A few minutes later. Guys, so I don't think so if bagyo ni siya or dili basta kay manamang Mayor Selva Charis. Si Adrian, was Inday. Hello? Manamang mais guys. Ha? Akong vlog. Lalo kayo na siya guys. Tabangan na guys. Kahapon sa panigot. Ano, sobra ka sa Team Meme. Muna mong suga guys. Shout out sa mga Traya family. Muna mong hugason guys. Guys. Muna mong pan. Muna mong gulay. Dagi. Otan. Pan. Sudan. Si Inday. Si Alberta. Si Dodo. Muna mo ang cortina guys.